Ingon ani ang tinuod nga kinabuhi as factory worker diri sa Japan. Sayo sa buntag pa lang mata na, panagsa, kulang sa tulog, apan kinahanglan mo sulod. Trabaho permi, pagtindog, pag-asimbol, paglimpyo, usahay sakit na sa likod ug kamot, pero ang pinakalisod ang language barrier. Lisod sabton ang mando, maglisod kag sulti, maglisod kag tubag. Usahay, bisan gusto nimo motubag ug maayo, dili nimo masulti ang gusto nimo ipasabot, pero bisan pa man ana, paningkamot gihapon. Magtuon og hinay-hinay, maminaw, mag-obserba, kay kabalota ang pagsabot usa sa yawi sa kalampusan diri. Bisan lisod, basta para sa pamilya, padayon lang. Para sa kaugmaon, para sa mga damgo nga dugay na nato gihandom. Diri sa Japan, disiplina ug respeto ang gikinahanglan. Ug sa factory, makita gyud ang imong determinasyon. Lisod gyud, labi na kung layo sa pamilya, hilom kaayo ang palibot ug walay ka istorya. Pero kung mag-amping ka, magtuon ug mag-ampo, madugay, makaya ra. Mauni ang tinuod nga kinabuhi as factory worker diri sa Japan. Lisod, hilom, lahi, pero para sa mga damgo, worth it kaayo.